Mayong adlaw mga bata, kumusta kamo? Ako si Teacher JB, ug ubani ko ninyo alang sa usa ka mahinungdanong pagtulun-an karong adlaw. Sa mga niaging pagtulun-an, atong nahisgutan ang kabahin sa mga hayop sa palibot. Atong nasabtan nga ang mga hayop adunay mga parte sa lawas nga gigamit niini sa paglihok, sa pagkaon o pagkuha og pagkaon. Dugang natong natun-an nga ang mga hayop mamahimong makadaot o mapuslanon sa mga tao. Karong adlaw mga bata, atong sudlon ang kalibutan sa mga tanom ug atong tun-an ang paghingalan sa mga parte sa mga nagkalain-laing tanom. Unsa ang ipakita sa hulagway? Sakto! Ang hulagway nagpakita og hardin. Adunay mga nagkalain-laing tanom ang makita ninyo sa hardin. Aduna ba usab kamoy hardin sa inyong panimalay? Maayo! Labi na gayod kung hardin sa mga utanon ang naa sa inyong panimalay, kay kini maayo sa atong panglawas. Aduna ako'y ipakita ang hulagway sa tanom nga kamatis. Atong hinganlan ang matagparte nga anaa ni ini. Unsa nga parte sa tanom ang itubo pailalom sa yuta? Sakto! Ang gamot ang parte nga maoy nitubo pailalom sa yuta. Unsa nga parte sa tanom diin itubo ang dahon? Sakto! Punuan ang parte sa tanom kung diin itubo ang dahon. Unsa nga parte sa tanom ang nitubo gikan sa punuan? Sakto! Dahon ang itubo gikan sa punuan. Unsa ang kinalindutang parte sa tanom tungod sa makadaning color ni ini? Sakto! Bulak ang parte sa tanom nga adunay makadaning color. Unsa nga parte sa tanom ang gikan sa bulak nga pwedeng kaunon? Sakto! Ang bunga mao ang parte sa tanom nga gikan sa bulak nga pwede natong kaunon. Pero dili tanang bunga sa tanom mamahimong kaunon. Atong ihapon ang mga parte sa tanom nga kamatis. Usa, duha, tulo, upat, lima. Adunay lima ka parte ang tanom nga kamatis. Aduna ako'y ipakita nga tanom nga kalbasa. Pilia ang saktong ngalan sa parte sa tanom o isuwat kini sa kahon. Mao kini ang gamot, punuan, dahon, bulak, ug bunga sa tanom nga kalbasa. Aduna ako'y giandam nga talad. Butangan og check ang mga parte nga anaa sa tanom nga gumamela og saging. Atong susihon kung sakto ba ang inyong mga tubag? Aduna ba'y gamot ang tanom nga gumamela? Check! Aduna ba'y punuan ang tanom nga gumamela? Check! Aduna ba'y dahon ang tanom nga gumamela? Check! Aduna ba'y bulak ang tanom nga gumamela? Check! Aduna ba'y bunga ang tanom nga gumamela? Wala! Mubalhin kita sa tanom nga saging. Aduna ba'y gamot ang tanom nga saging? Check! Aduna ba'y punuan ang tanom nga saging? Check! Aduna ba'y dahon ang tanom nga saging? Check! Aduna ba'y bulak ang tanom nga saging? Check! Aduna ba'y bunga ang tanom nga saging? Check! Aduna pa ako'y dugang buluhaton. Gitawag kini o iparis ako.
itukma ang party sa tanong na talong sa saktong ngalan ni ini gamit ang linya. Susihon nato kung sakto ang inyong mga tubag. Kini mao ang gamot. Mao kini ang bunga. Kini mao ang punuan. Mao kini ang dahon. Kini mao ang bulak. May nasabtan ba kamo sa atong pagtulunan karon? Hinumdumi nga ang mga nagkalainlaing tanong adunay mga party sama sa gamot, punuan, dahon, bulak ug bunga, apan dili tanang mga tanom aduna ni ining lima. Karon na sad, suwayan nato og tubag kini nga buluhaton. Kuhaa ang inyong worksheet sa science. Alang sa inyong buluhaton sa balay, pagdibuho o pagdrawing kamo o mga tanong nga makita sa inyong palibot o isuwat ang mga party ni ini. Hangtod sa sunod natong panag-uban mga bata, pag-amping kamo sa kanunay. Bye!